Sus. Tuna na uy. Ana na jud ang bago man ang kuno kaya pila kita Ay lubot. nako ay. Pati na siyang kapuya ay gani ato sige maor gyud ang naong, maor gyud lawasa. Sus, nindot Ay, na kay mo Muslim taan na. Dani ha ta selfie ay mo kapuli ko kapoy ko sige. Kuan nimo ay. Tanaw si Nisa nga jogging na sad lagi na siya. Ano gising-gising. Ano yapag na. Ah, nakatilaw na naglami. Jogging ba yung sige gising-gising. Nagjogging ka o nag Nipahuway sa ko og jogging. Huiling, ano po ti pa ka nagising-gising? Unsa may problema nimo? Kay giingnan ta mo. Meron na problema ko magngisi unsa pud ni siya. Daghan ang problema basta basing gising-gising. Giingnan biya ta mo to isang adlaw nga kuyog tag jogging Unya, kay basig na ay lami nakakaplag jud kog lami pa. Lami lami jud asin lami pa sa humba. May pag nikuyog ko nimo ako. Sus, mas lami pas lechon. Mao din na nambo kag maayo. Kaon kag lami. Ling pagtarong ba? May pag nikuyog ko ato lagi kapuya sige selfie. Kuyog mo na ko karon. Atong atangan did. Tama ba? Atangan ang lami. Atangan atong lami kay ang iyang taguan na Saan naari nang lami, ah, uy? tungod sa kahoy. At tuto dito pirmi mo kuan mo tungtol. Ah, mo ba? Yan mo kuyog mo. Unsa mo balik karon? Tanaw sisig bangutana Oo, iki. kada adlaw na mo balik. Oy kami una ka nakatiraw naman ka. Oh, sige, dali na. Biya sa ko sa kong bisyo nga mga atang eh. Tagam ko atong giatangan ako last da nga. Partim nitong pagka bugaongang dako dai babay. Jogging jogging. So. Magsilbi. Kato di nakapatagam nako. Gikan ta ko abroad 3 ka tuig niya. Didto man ko nang wasa non. Pas na ko pas mga atang mabinutan sa koron. Adto sa ko sa kong mga amigo, tagay-tagay ba. Kay galibunan naman ni. Uy, Lamok day. Alangan nga wala man didto na ato diri. Sure jud ka? Sure lagi ko kay ari ko muna mag-agian diri. Ano magmahamit ka ari libon day? Nya, di ka basig na. Sig na ibitin ha. Wala lagi. Ari na to atong Kobra. Nya, tanaw ko day. Uy. Ay, Lang. jud dali jud. Oy, ang akong giingon kaming duha. Kami una bilin sa ka. Way ka ka nakatilaw na ka. Tilaw. Magbuhat ra ko ninyo didto. Dali. Ato pa rin ninyo ba inya tabangi rin ninyo kay Wala ko na nasa Ay, yan. sunod. Lagi sunod lagi ka. Away. Away gani. Kay man naman ko. Lami bro gid lami. Lagi gyud. Ay, Kanang ha? Sa ato. ikaw Ikaw dito ni panghambog sa mga amiga de ha nga lami. Lami. Ay, dili to ako ay. Akong kaluha ta dito. Ay, ikaw to. Nakay kaluha dito. Amay nang pud. Ayaw in taon kay magpare pa in taon ko. Ay, wala pa na. Kato akong kaluha moy kanang di gito maayo binuhata ako. Padung nga in taon ko sa kumbinto kay seminar pa namo Ayaw ron. na kay wala ay panahon ro ang pari-pari. Kay lisod na kayo. Ha? Ayaw. Ayaw. Ay magpare in taon ko. Nauulitin. Ha? Ano kumusta? Ah, lami oy, lami jud di ay. Nya asa man ron? Oh, Dito naluya. Naluya to asa ka ko ko yung binlan. Ana oy. Nga ka ato pa oy, okay pa man guro to siya. Tarong bing oy lagi. Napay ginhawa bi. Ginhawa pa man siya. Gamay. Ay, ako na sad ha. Ah, sus ko pagtagbo kitagbo Pero na mi. pwede pag ito galala pa. Tarong ba na padong na. Ah, sige ako sad ko. Tara oy. Lami oh. Naro ba ka diri? Wala ako. Mga kamiga. Di ako na sad ali. Ay, ma'am, tanog na ako, ma'am. Ay, Kadali lang, ay, ma'am, alo, itang ka, ma'am. Itakigan ako, ma'am. Ma'am. Sige na, dali. Ah, bawal akong tambok, ma'am. Bawal, ngingig, ma'am ba? May ingig. Agay.